Okay, so maayong buntag. Nianasad kita sa atong pagpadayag sa kamaturan. So ado na lang ko'y pagabasahon mga higala, mga kaigsunan nga usa ka libro, no? So ako ni siyang basahon, no? So kini natoy basahon diri mga higala, mga kaigsunan. Kini nga libro Catholic Press, Sydney, Australia. 19, no? Kini gisulat niya tong 90s. So ako lang ni siyang basahon, mga higala, mga kaigsunan, ug ato lang ni siyang paminawan, at least maka-share pud ta bisag sa mubo nga oras, sa mubo nga panahon. At least ingon gani sa balaang kasulatan, may panahon ka o wala, isang nyaw nato ang maayong balita. So ako lang gihanyo nga paki-share naman sa ato nga video, tapos paki-follow po sa ato nga Facebook, o labaw sa tanan ayo pod ninyo kalimti paki-subscribe sa ato nga YouTube channel para updated kamo sa ato nga bag-o nga mga video i-upload nato, mga kaigsunan. Og dako na sad na siya nga tabang, ug mo gani nga akong gingon, bago pa lang ko nagsugod sa ato nga channel, no? Wa pa gid taw isa ka bulan, wala pa duha ka semana, pero salamat ko kay naa natay 20 ka subscriber, no? So thank you kaayo. So ako ni siyang basahon, no? Mo ni atong basahon, no? So makita naman ninyo sa screen, mo ni atong basahon. Yan, kini ang akong gitudlo kana. Mo ni akong basahon para at least makita ninyo. So matud pa dinhi, ato lang na siya paminawan. Ang Domingo o sa Katolikong katukuranan ug ang iyang pag-angkon sa pagbantay nini mapanalipdan lamang sa Katolikong prinsipyo. Gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, sa balaang kasulatan walay usa ka pulong magapamatuod sa pagbalhin sa sinimanang pagsimba gikan sa ikapitong adlaw sa semana ngadto sa unang adlaw. So mabasa nato ni diri sa Catholic Press, Sydney, Australia. So gisulat ni siya niadtong tuig 19, no? So 2000 naman ta karon, 2020. Yan, so 19, so 1,900. Yan, so dugay-dugay na gid ni siya gisulat. So unsa daw ang giingon dinhi? Ang Domingo usa ka Katolikong katukuranan ug ang iyang pag-angkon sa pagbantay nini mapanalipdan lamang sa Katolikong prinsipyo. Gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, sa balaang kasulatan walay usa ka pulong nga nagapamatuod sa pagbalhin sa sinimanang pagsimba gikan sa ikapitong adlaw sa semana ngadto sa unang adlaw. So klaro og tataw kaayo, mga higala, mga kaigsunan, nga kini di ay nga Domingo usa ka Katolikong katukuran, no? So usa ka Katolikong katukuran kining gitawag nga Domingo, no? And then matud pa dinhi, gikan sa sinugdanan, sobot pasabot, gikan sa libro sa Genesis hangtod sa pinadayag, wa kay mabasa nga giusab kining atong pagpanimbahon sa ikapitong adlaw ug gibalhin ngadto sa adlawng Domingo. So laktod nga pagkasulti, insakto gyud ang hula ni Daniel sa 7:25 nga moabot gyud ang panahon nga usbon ang balaod. Sa katumanan ni niadto nga 321 AD ug gibalhin, no?
naay gihimo nga kining gitawag nga Council of Laodicea ngadtong 321 idi nga gibalhin ang kasagraduhan sa pagbantay sa adlong Sabado ngadto sa adlong Domingo o kini gipamatud-an nato walay lain kundi si Constantino nga usa ka emperador sa Roma. Mo na nga wa gid ta nasayop, no? Wa gid ta nasayop, ako wa gid ko nasayop nga nibalhin ko diri sa Seventh Adventist akong gidawat ang kamatuoran tungod kay ang insakto gyud nga kapahulayan, ang insakto gyud nga mahatag gid tag panahon para gid sa Ginoo sa usa ka semana mao gid ni ang adlaw nga Sabado. So bueno mga higala, mga kaigsunan, sa mubo nato nga pag-share atangi po ninyo ang uban pa natong mga video nga atong i-upload ug unta mapanalanginan tas Ginoo. So amting mo kanunay ug advance Happy New Year. So di lang ta mag-greet ug Merry Christmas, no? Siguro kanang pulong manggod nga Christmas. So kung atong nang palawakon adlaw-adlaw man ta naga-celebrate og Christmas, no? Pero matud pa nila kay sa usa ka tuig gibuo na lang kining gitawag nga unsa tawag dito, paghingatagay o paghatagay ba. So malang na siya ug God bless ug salamat sa inyong pagtan-aw. So paki-share, paki-like, pag-comment na lang pod kamo ug ayo pa ninyo kalimti sa akong giingon pag-subscribe kamo, hit notification bell. So thank you, God bless.